Ato balikan mga kasama og hagpat kining pinakabag-o nga survey sa posible nga mudagan nga presidente sa Pilipinas ug ang ilahang mga chances sa pagdaog. Una nang ipahigayon og survey ang Okta Research Group og base sa nangagi nga survey sa Okta Research Group, nag-una si Sara Duterte, gisundan ni Grace Poe, ikatulo si Bongbong Marcos, nagtay sila ni Manny Pacquiao, dayon Isko Moreno, gisundan ni Bongo, Leni Robredo. Ang uban dila na to nganlan kay taas na kayo. Sa survey karon sa Pulse Asia, gipahigayon Pebrero 22 ngadto sa Marso 3 karong tuiga. Nag-una gihapon si Sara Duterte sa rating 27%. Nisaka ngadto si kaduha nga dapit si Bongo o Bongbong Marcos. Sorry, dili Bongo, Bongbong Marcos. 13%. Nanaog si katulo si Grace Poe 12%. Nagtay sila si Isko Moreno o Grace Poe. Ikaupat si Manny Pacquiao 11%. Ikalima si Leni Robredo 7%. O ikaunom si Bongo ni Saka og usaka ang si Leni ninaog sab og usaka ang si Bongo. Ang uban, Jejomar Binay, 3%, Ping Lacson o Alan Peter Cayetano, 2%, Richard Gordon, 1%, Gilbert Chodoro, 0.3%, o Antonio Carpio, 0.2%. O gato ang tanahon, kining survey sa Pulse Asia, ang klaro ragid ani, Sara Duterte, Bongbong Marcos, Grace Poe, Isko Moreno, Manny Pacquiao, Leni Robredo ug Bongo. Sa tanan sab nga nisod sa survey, duha ra ang anak og presidente. Si Sara Duterte nga anak ni Presidente Rodrigo Duterte ug si Bongbong Marcos nga anak ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos. For the sake of discussion, kinilang unang duha may atuang hagpatan. Ipawahay lang natin puhon ang uban. Sa umabot pa nato nga pulso sa katilingban, posible kining uban nga mga nisud usab sa survey ato usab nga pasaw-an diha ninyo. Kinilang unang duha may ato ang hasasan kay ang pagpili og pango sa Pilipinas. Susama ka na nga ikaw nga magubuhis, mao itag-iya og dako nga kompanya og ang kompanya nga imuhang gida mao ang Pilipinas apan ang hinahanglan ka og manager. Kuha din mo og manager, dunay mga aplikante, imuhang hashasan og mayo og unsa may ilahang mga qualifications, unsay ilang mga experience, unsay ilahang mga skills, unsay ilahang abilidad nganong kayo o kaya nga dadon ang kompanya Pilipinas. For the sake of discussion, duha lang una may ato ang ayagon og mayo kay kiniramang duha ang anak og presidente. Atong i-check ha ang ilahang nagkadaiya nga mga background para magiyahan ang atong hunahuna ug kinsa kay mas maayo aning duha. Bongbong Marcos versus Sara Duterte. Arita, sa amahan, si Bongbong Marcos anak ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos Jr. siya. Ferdinand Marcos Jr. Si Sara Duterte, anak usab og presidente ato aron nga Pangulo Rodrigo Duterte. Posisyon, si Bongbong kanhi senador.
Si Sara karon mayor sa Davao City. Aritas edad. Si Bongbong 63, senior citizen. Si Sara batanon pa, 42. Ang atuang konstitusyon nag-ingon usa sa mga rekisito aron mo qualify ang kandidato pagka presidente sa Pilipinas labing minus na edad 40 anyos. 42 anyos pa si Sara Duterte mo qualify ang iyang edad, batanon pa aron modagan og mahimo nga presidente sa Pilipinas. Ikumparar ni Bongbong nga usa na ka senior citizen 63 anyos na. Sa academic records unsa may nahuman nila nga kurso, si Bongbong Marcos ang nahuman nga kurso Business Administration. Si Sara Duterte ang nahuman nga kurso Abogasiya, usa ka abogada. Arita sa mga accomplishments. Si Bongbong Marcos isip sakop sa Kongreso sa 2013 o sa 2016, doon na siya mga accomplishments. Sa Senado, siya maoy author sa 34 ka mga Senate bills. Kabahin sa iyahang gipangamahanan nga balaod ang Anti-Drunk and Drug Driving Act. Dakpon ka kung masakpan nga hubog samtang nag-drive. Ang Cybercrime Prevention Act. Ikaw pananglitan ang imuhang pictures wa ka kahibaw kawato na i-post ngadto sa social media, mapasakaan og kaso. Cybercrime Prevention Act. Expanded Anti-Trafficking in Persons Act. National Health Insurance Act ug uban pa. Sa 2013 ngadto sa 2016 nangamahan usab siya og 52 ka mga balaod nun. Ug usa ani wa utong pagpostpone sa iski elections niadtong 2013 o giuswag ngadto sa Oktubre 3, 2013. Samtang si Sara Duterte o maghiskuta og accomplishment, support ni siya sa iyahang papa. O aktibo sab siya sa iyang posisyon pagka-mayor didto sa Davao City. Aritas uban nga background nila. Sa political party, si Bongbong Marcos nasyonalista. Si Sara Duterte na siya kaugalingon nga regional party, ang hugpong ng pagbabago. Gawa sa PDP laban nga mao national party o iya usab nga gisuportahan o gisuporta usab ngadto ni Sara, na kaugalingon yun nga gimugna nga regional party si Sara Duterte nga kabahin sa mga membro, mga gobernador o mga mayor o uban pang mga lawmakers. Hugpong ng pagbabago. Arita sa gender. Importante ba? Babae o laki? Uy. Ha? Kaibisan sa pagpanlabaho sa kompanya, although doon ay gitawag og Anti-Gender Discrimination Act, nagidili ang pag-discriminate sa babae o laki panahon sa pagpang-apply og trabaho. Mumater man ang usahay sa ito ang pagbuto, babae ba na o laki ang magpapili. Ang uban gusto laki ang himuong presidente kay isog. Ang uban sa mingon na babae lang, oy kiks og laki man atong himuong presidente kurap. Bahay na babae dili kay kurap. Sa gender, si Bongbong laki. Pero ato na tanawan ang lihok ni Bongbong mero og medyo hinhinon. Sa nato pa kuno indayken mura og bayuton. Pero laki si Bongbong. Samtang si Sara babae. Pero sa nato pa usab na sinultihan tumbuyon. May pagkatumbuyon. Bagay sila nga mao ni mag-fight to kay
sa gender pa lang, ang usa bayuton, samtang ang usa sab tumbuyon. Oh. Now, sa civil status, importante ba? Minyo o dalaga? Importante, uy. Oh. Kay, usa man na sa tanaon sab sa mga butante, o natarong ba og daang pamilya, o ulitaw ba o minyo. Si Bongbong, minyo, na itulo ka anak. Si Sara Duterte, minyo sab, doon ay tulo ka anak, amayo kay pagkaparisa. Ha? Sa Gipuy-an, si Bongbong, taga Ilocos Norte. Si Sara, taga Davao City. O sa may nakangilad ang nilang duha. Si Bongbong, ang uban ningon, di tambutan ng Bongbong, uy, kurakot ka ito si Marcos, liwat po siya kamahan, na kurakot. Samtang si Sara Duterte, ang uban sa ningon, butan mo alang sa Duterte. Ato ang presidente ron, tuta og ito mas China, si Sara mo ito ang himong presidente, ito'y pulis China. Ibaligya at tibok Pilipinas. Mao na nakabad image ni Sara pod. Sa akong giingon, og aring Bongbong, bansagan na yan, liwas amahan, kurakot kayo, mao'y pinakadak, mao'y naglumos sa Pilipinas sa utang. Og Sara pod, iyang amahan, ito'y og iro sa China, way ayo, og mao'y gyapoy himuong presidente. Unsa may ilahang vision, unsa ilahang panglantaw. Bongbong, ato bang Bongbong Marcos, iyahang balikon o iyahang tumanon ang pangando siyang amahan nga subli nga hinuon nga malambuon ang Pilipinas. Sara, unsa may ihang vision, although wa pa nideklarar nga mudagan, pero base sa plataporma sa mga organizer sa Sara Run, wala ay makasunod sa mga programa ni Presidente Rodrigo Duterte, iyarang anak si Inday Sara. So ato ading hulman ang plataporma sa mga nag-organize aning Run Sara Run. Ang vision ni Sara, ipadayon ang mga programa sa iyang amahan nga si Presidente Rodrigo Duterte. Kining duha lang una, may watuang hashasan. Kinsa man ani nilang duha, ang labing angayan nga himuon nga presidente sa Pilipinas. Si Bongbong Marcos, nga anak ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos, o ni Saad, nga balikon nga mahimong malambuon ang Pilipinas sama sa gihimo kaniadto ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos. O si Sara Duterte nga bisan hilom pa pero base sa saad sa iyahang mga supporters, way lain nga makasunod sa nasugdan nga mga programa ni Presidente Digong si Inday Sara ra. Kung kamo mo'y pahukmon, kinsa nilang duha ang labing angayan nga himuon nga presidente sa Pilipinas? Si Bongbong Marcos o si Sara Duterte?